and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ate! Ayaw saba, oy! Ano man ka? Ay, Joy! Ay! Ang magkatanong sa malatiyo na ginagumatayon! Ang umano rin natusok sa kabilya! Ang kakuman, habit na puto lagi lang Turgi na natugan sa siminto! Kinuo ko. Kaluoy nila. Sila ang wa mo tuo sa gihangyo ni Anastasia nga pag-ampo. Ang gikinahanglan, aron dili unta masugama kining maong katalagman. Gihila pag akong galamhan na nakakita sa mga biktima. Hala no! Ingon sa niyo na ang atong may aguman. Kung dili ko papag-umangkon si Dayon. Aga na ita magpasalamat nga nahimo kong anak si Anastasia. Nganong dili man sila mutuo sa pasidaan. Pero ingon si Anastasia, Kap, bisa kita. Dili pa hingpit makaangko sa kaluwasan nga gisaad sa kahitasaan. Tungod kay mga tao lang kita, Milay. Nanduan ko ang mga tanod. Ingon man ang ubang mga empleyado sa barangay. Nga hipuso na ang mga nangamatay. Oh, Ate, ang ato kang bay. tutuod no? Dali, Milay! Dali! Mga tutas ato! Og, sasiho na to, unsay kadaot ka na himo ni atong miaging linog! Jay, dili ba mahimo ang ubanan mo ang mga tao nga mo imida kang wina sa ospital? Nganong ako man an? Jay, o para to makita ang iyang mga ginikanan. Kung nakinahanglan sa kauban nga suhito ni Wena. Ayaw ka bala ka? Mangita pa kong ubang mga biktima nga kinahanglang madahal sa ospital. Magkita na ta dito, ha? Kung dili pala ikay mihangyo Dili ay. karon ang panahon aron patigbabaw na tong atong kaugalingong interest, Jay. Ang ay ganito magpasalamat nga wa kita makatagamtam sa ilang natagamtaman. Sige an. Ako may mauban ni Wina sa ospital. O, wasab kay dakong kadaot nga nahitabo sa ospital? Gamay ra ang nahimong kadaot sa ospital, Jay. Imong nakita? Lakaw na, Jay. Kap! Oh, unsay balita, Carol? Kap! Makalilisang ang hitabo sa panimay nila ni Wena. Ngano? Nalusnog yun ang dako nilang bay. Unsa? Unya, wa ba yung mga kinabuhi nga nakalas? Labi siguro, Kap. Daghan yun ang nakalas. Kaya natrap sa maong Pinoy-anan. Husto ka doon si imong gisulti. Gamay ra ang kadaot nga nahitabo sa ospital. Pero doon lagi nangamatay. Mao ba? Matod pa sa mga nurses nga akong gikasulti, ang uban giatake si kasing-kasing ug high blood. Sadyang kusog nga gitayo og salinog kining maong ospital. Maayo lang ang pundasyon ni maong ospital. Wa maigo sa mga substandard ng mga materyales. Hinungdan nga dili grabe ang nahimong kadaot sa building. Pero daghan na silang mga pasyente nga napagawas, Jay. Musta na ako nakita? Kumusta si Wena? Yatiban pas doktor o mga nurses ni maong ospital. An, doon ay tilimad on ang nahitabo kang Wina. Please lang. Di sa ta maghiskot, anak, Jay. Di akaw na ha. Ako pang atuon ang ubang mga angol. Ubanante ka. Didi ka lang. Tingalig doon ay tambal nga gikinahanglan. Aron madapat tayon kang Wena. An, Niya lagi mga pulis. Akong gireport ang nahitabo din sa ato, Carol. Aron ilang maihap, pila ang nangamatay. Ingon man mga kadaot nga nahitabo sa atong barangay. Mas maisag noon, Kap. Kinahanglang mapahibaw dayon nato ang kapulisan sa nahitabo din sa atong barangay. Hain! Ha? Hain! Hain ang akong anak! Hain si Jay! Oh, akong nasairan Sama! Rosing nga tuwa si Jay sa ospital. Ay sige reklamo diha samok lagi gugmaan ko din eh. Unsa to kap to. Unsa to imong gisulti kap? Tuwa si Jay sa ospital. Tuwa
si Jay sa ospital. Oh, ingon kay kon mo tuo ka ni Antong Anastasia, dili ka maunsa. Unya ngano tuwa ba sa ospital si Jay? Ha? Ngano tuwa dito ang akong anak? Rosing, paminaw. Ikaw na, paminaw ako. Ngano ka? Tuwa sa ospital si Jay. Kay siya'y nag-atiman ni Wina. Ha? Siya'y nag-atiman ni Wina? Oh, Good news! Good news! Maayo! Sige ka! Atoon ko si Jay sa ospital! oy! Rosing, paghinay! Sus, baya ka! May karag baya yung mapahimuslanon! Ay, sagdi na lang, Karol. Pasagdi lang. Tao lang si Rosing. Nagtuo tingali siya! Nga kaugalingong kabubuton ni Jay ang pag-atiman sa ihang manok. Wala siya masayod nga si Dayan may namugos ni Jay. Aron atimanon si Buena. Jay anak, kumusta na si Wina? Ambot lang. Padayon pang giatiman sa doktor. Dili madaog si imong konsensya ang pagtabang ni Wina, no? Unsa? Ikaw na'y bantay ni Wina, ma. Kaya doon na pa ko'y atimanon nga mga biktima. Jay, kadiyot lang! Jay! Oh, ano man to siya? Namiya man nagkalit? Dito ko ikan sa sud. Umatod sa mga polis. Ngawa nila makita dito ang patayng lawas sa amahan ni Wena. Unsa? Mao ka na, Kap. Pila ka buok ang nangamatay? Ay, uwa na nag-uwat nga mahuman silang ihap sa mga patay, Kap. Ug, naibaw ka ba, Kap? Dito sa dapit, diin ilan ang gipanguha ang natabo niya kisami. Katong mga sinsad. Oh. May nakita sila nga. Nga kuan. Nga unsa? Kinarton, Kap, ug ang sud, nabahig ng daan. Unsa'y nabahig ng daan? Siya po ba, Kap? Unsa? Doon ko ang mga pulis, Carol. Kinahanglang ako mismo may makakuha sa maong impormasyon. Kay bulungan, ate. Ngano? Nangakay agad ato mga gamit kay nahugi kan sa aparador. Pero ang altar, wag gid maunsa. Unsa? Diyos ko! Magagagahom ka, gyud! Kinahanglan nga ning higayon na ate. Mag-usab na kita sa atong batasan. Panahon na ron aron magsubay na kita sa pagtulunan sa labang makagagahom. Unya, Milay, andam ka nang makikamiga ni Rosing? Kung mangayo siya pasaylo. Pasaylo o dala. Dako kayo ang kahulugan ka nato mga Kristohanon kini nahitabo karon ka nato. Ang ubang dapit nga way Anastasia, dagang patay, dagang kadaot. Dagko kayo mga kadaot nga ilang nahiaguman. Ang mga dan nangaguba. O kini na magian ang mga sakyanan nga magdao mga relief goods. Bahala na lang untaan na ate. Kana yung mga matay nga may mga bata pang naagin. Ay paita. Pagkataas pa unta nila og ugma. Pero sa usalag kapag pamilog, wa na sila. Kusog ka sa baad tulinuga. Uy, markangtad ka ron. Malipong pa ko. Ay, salamat in town. Mibuka na ang mga mata ni Wina. Naulian na yun siya. Wina, iha. Iha, nalipay kay ko nga naluwas ka tungod atong dakong punuan sa kahoy nga midatog nimo. Ug abin nimo, iha. Si Jay bayay nagdani mo din sa ospital ug siya'y nag-atiman nimo. Iha, naminaw ka ba sa akong gisulti? Kinsa ka? Hala! Wa na kang makailan ako? Amot lang ni mo eh. Uy, Wa ko magkaila kung si Kinsa ka. hala! Kinahanglang masayod ni ini si Jay. An, kadit lang.
Ngano? Kadit lang. Ngano? May diutan bang nahitabo kag Wena? Ambot lang. Unsay abot lang? Miabot man si mama. Wasa siya akong gipapuli sa pagbantay ni Wina. Wa ba'y nakasusi unsay nahitabo sa iyang mga ginikanan? Wa ba'y nakaduaw niya sa ospital? Muna akong susihon, Jay. Muban ko nimo. Oh, grabe ang kadaot sa bahay nila ni Wina, Carol. Maulagi kapoy. Pero, ang gikahipot niyan sa tanan, kanawa man dito ang amahan ni Wena? Oh, tingalig sa laing dapit na abtan si Nolasco Marido niya tong makusog nga linog. Ay, mausap ka. Tingali. Ang gikagulan ko karon, Carol. Kung unsay kanon sa mga tao sa atong dapit. Samtang magsingabot ang mga adlaw. Mahimo sa pagkakaroon, magkahimo pa ang barangay. Pero unsay mahitabo kung mahurot na gyud ang calamity funds sa barangay. Ay, tingali ginabangan ta sa City Hall, Kapoy. May kadaot sab nga nahitabo sa City Hall. Sa probinsya di ay. Ang uban, nahugno gyud ang ilang bahay. Wa sila'y kapuy-an. Kadakog kadaot nga nahimo sa maong linog. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!